DXDC Radyoman Report. Sobling gipahinumduman karon sa Commission on Election Davao Region ang tanang mga kandidato sa synchronized barangay ug sangguniang kabataan eleksyon karong Oktubre 30, 2023 sa pagsunod sa mga palisiya sa kampanya. Matud kang Comelec 11 Acting Regional Director Atty. K. Enumerables nga nakaplastada na ang mga reglamentos unsa katong gidiliw gitugod sa napulo ka adlaw nga kampanya sa mga kandidato sa BSK 2023. Sigon ni Enumerables nga kabayin sa mga gidili mao ang pagpanghatag og in-kind sama sa bugas, t-shirt, kwarta ug samtang na ilan na ang katong mga dapit nga pwede rang paskingan og campaign material sa mga kandidato. Inon wa did-i sa Comelec 11 mga kandidato sa paggamit og jingle sa ilang kampanya. Sa karon dili pa makahatag og assessment ang acting director sa lunang adlaw sa kampanya. Sanglit nagpaabot pa kini og feedback gikan sa iyang mga field offices palibot sa Region 11. Hayan magtubang sabog kasong diskwalifikasyon ang mga kandidato nga musupak sa palisiya sa kampanya sa Comelec. Gikan sa Comelec 11, kasama mo sa Balitang Serbisyo Publiko, Radyoman Joel Viray, Tatak RMN. Tatak RMN.